Mga kapuso, base sa pagtuon ni atong tuig 2018, aduna matudpay tulo ka mga bata ang ginapanganak matag minuto sa Pilipinas ni atong tuiga o 190 babies sa usa ka oras. Busa atong makita nga labing importante gayod ang responsible parenthood o family planning aron dili kini mo resulta sa paglisod sa kinabuhi. Subay ni ana atong makauban karong buntaga ang director sa Commission on Population and Development sa Region 10 nga si Sir Neil Aldrin Omega aron tagaan kita og dugang kaalam. Sir Neil, mayong buntag kanimo og dayon sa Atong GMA Regional TV. Kamusta sir? Mayong buntag Sir Sai, no? Og okay lang ta karon bisag taliwala niya ning atong problema sa COVID-19. Sir, atong isgutan ang family planning, unsa ba kini? Kining responsible parenthood and family planning usa ka sa akong giingon major component sa ato ang PPMP, no, atong population management program, diin ang tinguhan niya ni pagtabangan ang mga magtiayon nga makabot ang ilang mga tinguha, labi na ang ilang gitawag nga fertility intentions or kining gusto nilang gidaghanon nga mamahimong anak, no. And lain pa niya ning goal nga sa programa mao ang pag-reduce sa kining unmet need on family planning among couples. Mao na nga gipanghingusdan nato ang programa pinaagi sa pag-disseminate og mga information and services ngadto gyud sa katawhan aron na maka-decide sila sa unsang mga pamaagi sa family planning ang pwede nilang i-practice aron makabot nila ang gusto nilang gidaghanon sa ilahang anak. Kining responsible parenthood usa ka programa diin atong gipasabot sa mga magtiayon ang ilahang mga kaakuhan, ang ilahang mga responsibilidad ganto sa ilahang mga anak, sa ilahang asawa o sa kinatibuk-an ganto sa ilahang pamilya. Inimanggol na pagka-responsableng pagkaginikanan, dili manggod ni automatic, no, nga kanang naakadayon yani kung ikaw naminyo na. Kay kining responsableng pagkaginikanan, kwan man ni kanang murag imuhang will or imuhang decision na muapo gid sa tanan ng mga panginahanglanon sa imuhang pamilya, sa imuhang asawa, or sa imuhang mga anak. Kini nga mga panginahanglanon maglangkob kini sa akong giingon apil na gyud niya na ang imuhang time, ang imuhang attention nga mahatag sa tanan miyembro sa pamilya. Ug unsa pud ba mga programa nga inyuhang ginahimo aron maduso ang family planning program? As a national government agency, Sir Sai, no, ang Commission on Population and Development nag-implementar niya ning programa pinagi sa pag-coordinate, collaborate o pagpakig-partner sa ato ang mga local government units and mga partner agencies na involved sa pag-implement sa population management program. Gani karon na Sir Sai, niya kita karon sa Lanao del Norte aron sa paghimo sa gitawag natog annual planning and evaluation workshop diin ang atong mga kauban nagikan sa probinsya sa Lanao del Norte maoy ato ang mga participants, no, og ang mga kauban pud nato sa nagkalain-lain nga mga munisipyo diri sa province of Lanao del Norte. So isa lamang kini sa mga gihimo nato, naglibot kita diri sa Region 10 o paglibutan pa nato ang uban mga probinsya diri sa Region 10. Unsa sab kini ka importante sir, labi na sa mga pamilya nga maingon nato anaa sa underprivileged sector? So ang programa magatabang sa mga magtiayon aron na katong gusto nilang gidaghanon nga anak ilag yung makabot o pinagi sa pagkabot sa gustong gidaghanon sa anak, dili kayo sila pressured, no, sa pag provide or sa paghatag sa mga panginahanglanon sa ilang anak kay base man kini or mabalanse man nila sa ilaha pong kinikaan, no, sa ilahang pamilya. Karon ba adunay risk sa paspas nga pagtaas sa populasyon diri sa rehiyon
unsa ang atong paagi nga ma-address kini. Usa sa mga advocacies karon nga gihimo sa Commission on Population and Development mao kining pag-manage yun sa ato ang population. Kay kung atong tanawon ang ato ang kasamtangang population structure, meaning to say ang age and sex structure sa atong population, nakit-an nato nga mas taas ang ato ang dependency ratio. Kining dependency ratio mao kining porsyento sa mga population nga nagdepende no sa mga population pod nga naa diha nga og daghan ang naa sa working age group og sa sakto nga mga pulisiya sa gobyerno, pulisiya sa edukasyon, sa health and sa creation sa mga trabaho, daghan puhon ang naay trabaho og mutaas pod ang produksyon no sa ato ang ekonomiya og mulambo pod ang matag pamilya ug ang matag individual diri sa ato ang nasud ug labi na diri sa Northern Mindanao. Daghan kay salamat Sir Neil sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Daghan pud kayong salamat Sir Sai no ug sa atong programa sa GMA At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.